Series ni sa gibasa nako mga igsoon mga higala ri sa unang hari 18 kang Elijah. Okay, akong basahon. Gipakita ni Elijah nga tinuod siya nga propeta sa Dios. Tulo ka tuig na nga wala mag-ulan og usa ni ana kahigayon miingon ang Ginoo kang Elijah. Lakaw og ipakita kang Ahab kay paulanon ko kuna. Kay paulanon ko na. Busa miadto si Elijah kang Ahab. Grabe nagyud kaayo ang kagutom dito sa Samaria niining panahon na. Busa gipatawag ni Ahab si Obadiah nga mao ang nagadumala sa iyang palasyo. Si Obadiah nagatahod gayud sa Ginoo. 4. Sa dihang gipamatay ni Jezebel ang mga propeta sa Ginoo, gitaguan ni Obadiah ang 100 ka mga propeta sa duha ka langob. 50 ang matag langob. O gihatagan niya sila og pagkaon og tubig. Miingon si Ahab kang Obadiah, adtuon nato ang tanang mga tuburan og lugot sa atong nasod. Basig may makita pa kitang mga sagbot alang sa atong mga kabayo ug mga mula aron masalbar nato sila. Busa gibahin nilang duha ang dapit ug nagsabot kun asa nga bahin ang ilang adtuan ug unya nang lakaw sila. Samtang naglakaw si Obadiah, natagbuan niya si Elijah. Nailhan niya si Elijah, busa miyukbo siya og pagtahod kaniya. Umingon, ikaw ba gayud ka na, Sir Elijah? Mitubag si Elijah, oo, karon lakaw, ug suginli ang imong agalon nga si Ahab nga ania ako dinhi. Apan miingon si Obadiah, Sir, unsa may akong sala kanimo nga buot mo man akong itugyan kang Ahab aron patyon? Sultihan ko ikaw sa tinuod atubangan sa buhi nga Ginoo nga imong Dios nga walay nasod o gingharian nga wala padad-i sa akong agalon ug tawo sa pagpangita kanimo. Kung maingon ang mga pangulo niadto kanimo, kung moingon ang mga pangulo niadto nga mga nasod ug mga gingharian nga wala ka sa ilang dapit, papanumpaon sila ni Ahab nga wala kagayod nila makita. Unya karon suguon mo ako sa pag-adto sa akong agalon aron ingnon siya nga ania ka dinhi. Unsa man unyay mahitabo kun sa akong pagbiya dadon ka sa espiritu sa Ginoo sa dapit nga wala ko mahibaluy. Ug pag-abot ni Ahab wala ka dinhi, patyon gayud niya ako. Sir, nag-alagad na ako sa Ginoo sukad sa batan-on pa ako. Wala mo ba mabalitai ang akong gihimo sa dihang gipamatay ni Jezebel ang mga propeta sa Ginoo? Gitaguan ko ang 100 ka mga propeta sa Ginoo sa duha ka langob, 50 sa matag langob ug gihatagan ko silag pagkaon ug tubig. Unya karon suguon mo ako sa pag-adto sa akong agalon ug suginlan o sultihan siya nga ania ka dinhi. Patyon niya ako, miingon si Elijah. Ipanumpa ko sa buhi nga Ginoo nga magagahom nga akong
ginaalagaran nga magpakita ako kang Ahab. Karon gayong adlaw, busa miadto si Obadiah kang Ahab ug gisuginlan niya kini nga anaa si Elijah. Ug milakaw si Ahab sa pagkikita kang Elijah. Sa dihang nakita ni Ahab si Elijah, miingon siya, "Ikaw ba gayud ka na? Tigdalag kasamok sa Israel?" Mitubag si Elijah, "Dili ako ang gadala og kasamok sa Israel kundili ikaw ug ang pamilya sa imong amahan. Tungod kay gisalikway ninyo ang kasuguan sa Ginoo ug gisimba ninyo ang mga rebulto sa Dios nga si Baal. Karon tiguma dito sa bukid sa Carmel ang tanang katawhan sa Israel ug paadtua usab ang 450 ka mga propeta ni Baal ug ang 400 ka mga propeta ni Asherah nga ginapakaon ni Jezebel. Busa gitigom ni Ahab dito sa bukid sa Carmel ang tanang katawhan sa Israel ug ang mga propeta. Miduol si Elijah sa mga tawo ug miingon, "Hangtod kanus aba kamong magsunod sa duha ka tinuohan. Kung ang Ginoo mao ang Dios, sundan ninyo siya. Apan kung si Baal mao ang Dios, sundan ninyo siya." Apan wala mutubag ang mga tao. Miingon pag-usab si Elijah, "Ako na lang ang nabilin sa mga propeta sa Ginoo. Apan si Baal may 450 pa ka mga propeta. Karon dad-an ninyo kami og duha ka dad-in ninyo kami og duha ka turong baka, unya papilia ang mga propeta ni Baal ug usa nga ilang hiwaon, ipahiwa-hiwa kini unya ipapatong sa sugnod. Apan kinahanglan dili nila kini halingan, mausab ang himuon ko sa usa ka baka. Ipatong ko usab kini sa sugnod ug dili ko usab kini halingan. Unya pagampo kamo sa inyong Dios ug ako magampo usab sa Dios, sa Ginoo, ang Dios nga mutubag pinaagi sa kalayo mao ang tinuod nga Dios." Ug miingon ang mga tao. Unya miingon si Elijah sa mga propeta ni Baal, "Kamoy una kay daghan kamo, pagpili kamo og usa ka turong baka ug andaman ninyo, unya pagampo kamo sa inyong Dios, apan ayaw ninyo kini halingi." Busa gikuha sa mga propeta ni Baal ang turong baka nga gidala kanila ug giandam nila kini, unya nagampo sila kang Baal. Gikan sa buntag hangtod sa udto, misinggit sila, "O Baal, tubaga kami." Nagsayaw-sayaw sila libot sa halaran nga ilang gihimo, apan walay mitubag. Sa dihang udto na, gibiay-biay sila ni Elijah nga nag-ingon, "Sige, kusgi ninyog singgit, kay Dios man kaha siya." Tingalig na malandong siya o gapahulay o may giadtuan o nakatulog o kinahanglan nga pukawon. Busa misinggit pa kayod sila. Kusog og gisamad-samaran nila ang ilang mga lawas pinagi sa sundang og espada, sumala sa ilang nabatasan hangtod sa nagkadugo sila. Milabay na ang kaudtuhon og padayon paghihapon silang nanawag sa ilang Dios. Hangtod sa panahon sa paghalad sa panggabiing halad, apan wala gayoy mitubag kanila. Mingon si Elijah sa tanang tao, "Duol kamo kanako
ug miduol ang mga tawo kaniya. Unya giayo niya ang halaran sa Ginoo nga naguba, nagkuha siya og 12 ka bato nga nagrepresentar sa 12 ka tribo sa mga anak ni Jacob. Ang tawo nga ginganlan sa Ginoo og Israel. Gihimo niya ang mga bato nga halaran alang sa Ginoo o gikanalan niya ang palibot sa halaran. Ang kanal nga iyang gihimo mahimong butangan og 3 ka galon nga binhi. Giayo niya pagplastar ang sugnod sa halaran ug hiwa-hiwa ang baka ug gipatong kini sa sugnod. Unya miingon siya sa mga tawo, bubuin ninyo og 4 ka banga nga tubig ang halad ug sugnod. Human nila kini mahimo, miingon si Elijah, bubuin ninyo pag-usab. Pagkahuman nila og bubo, miingon pagayod si Elijah, bubui pagayod ninyo sa ikatulong nga higayon. Gituman nila ang giingon ni Elijah og nagbanaw ang tubig libot sa halaran ug napuno usab ang kanal sa pag-abot sa oras sa paghalad sa panggabii nga halad. Miduol si propeta Elijah sa halaran ug nagampo. Miingon siya, Ginoo, Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, pamatud-i karong adlaw nga ikaw ang Dios sa Israel ug ako imong alagad ug gihimo ko kining tanan sumala sa imong sugo. Tubaga ako, Ginoo. Ako mahibaluan aron mahibaluan niining mga tawo nga ikaw, Ginoo, ang Dios o ginapabalik mo sila kanimo. Miabot dayon ang kalayo gikan sa Ginoo. Aron miabot dayon ang kalayo gikan sa Ginoo o gisunog niini ang halad, ang sugnod, ang mga bato ug ang abog ug nauga ang kanal. Sa dihang nakita kini sa tanang tawo, nang hapa sila og miingon, ang Ginoo mao ang Dios, ang Ginoo mao ang Dios. Unya gimanduan ni Elijah ang mga tawo, dakpa ninyo ang mga propeta ni Baal, kinahanglan walay makaikyas kanila. Dakpa sa mga gidakop sa mga tawo ang mga propeta ni Baal o gidala sila ni Elijah sa lugot sa Kishon o gipamatay. Miingon si Elijah kang Ahab, lakaw karon og inom kay naay moabot nga kusog nga ulan. Busa milakaw si Ahab aron mukaon. Og muinom apan si Elijah mitubag ka mitunga sa bukid sa Carmel, miyukbo siya og nagampo nga gipataliwad-an ang iyang ulo sa iyang mga tuhod. Unya miingon siya sa iyang sulugoon, tungas og tan-aw dapit sa dagat, gituman kini sa sulugoon ug miingon siya kang Elijah, wala ako'y nakita. Kapito siyang gipabalik-balik ni Elijah sa pagtanaw. Sa ikapitong balik, miingon siya kang Elijah, may nakita akong dag-om nga daw palad sa taw nga kagamay nga ibabaw gikan sa laod. Busa miingon si Elijah, lakaw og ingna si Ahab nga musakay sa iyang karwahe ug mupauli aron dili siya maabtan sa ulan. Pagkataod-taod mingit-ngit ang langit tungod sa mga dag-om, mihangin og miulan ug kusog ug misakay si Ahab sa karwahe ug miadto sa Jezreel. Unya gigamhan sa Ginoo si Elijah, gibira niya pataas ang iyang bisti o gibaksan
Unya midagan pag-una kang Ahab paingon sa Jezreel. So inana mga higala, unsa kagamhanan ang Ginoo nga atong gialagaran. Unsa kagamhanan ang Ginoo nga gialagaran ni Elijah, mao sab kita karon. Siya sa unang panahon, siya ang umaabot, siya ang karon, no? Dios siya nga walay paglubad, no? Gitawag siya ingon nga adunay mga propeta bisan hangtod karon nangalagad og Dios, no? Unsa ka mahinungdanon ang mga propeta o kinahanglan ang mga propeta kinala ng pagbuhat nila ipasigad sa gugma. So mo nahitabo sa kang Elijah nga si Elijah namati sa Dios. Dili man nimo masabtan higala, pero ang Ginoo di man nimo masabtan unsa ang mga tagsa-tagsa kakatawhan, pero ang Ginoo mga higala kasabot ni ana. Muna tagsa-tagsa ta og relasyon sa Dios. Wala ka kabalo higala. Ako pod wala po ko kabalo ninyo kung unsa inyong relasyon sa Dios. Ang Ginoo ra gyud mo'y nahibalo sa atong matang usa. Ana mga higala, sa atong kinabuhi sa pag-alagad nato sa Ginoo, walay lain nahibalo. Muna takahukom unsa ang atong relasyon ngadto kaniya. Ang Ginoo ray nahibalo ni tanan mga higala, igsuon. No? Gipamatud-an ni Elijah nga siya prophet. Ikaw kay balo ka, kinsa ka? Unsa ang gasa nga gihatag sa Dios kanimo? God bless.